Mateo 6, Gis. Ini pagampo ni Ginoong Hesus ba? Paani ang imong giharian? Pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta maingon sa langit. Atagi kami karon sa pagkaon namo sa adlaw. Pasaylo kami sa among mga utang. Maingon na kami usab. Nakapasaylo man sa mga nakautang kanamo. Ug ayaw kami tugyan sa panulay. Ug dili luwasa kami gikan sa daotan. Kay imo ang gingharian, ang gahom, ang himaya hangtod sa kahangturan. Ay gud pulong Ginoo. Pulong sa Ginoo ingon diri, paniya ang imong gingharian, pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi sa yuta. Ay ingon dinhi. Wala ing Bible dito sa langit buhaton ang iyang kabubuton. Ang word klaro kay ang giingon din nga unta nang hinaot siya nga ang iyang kabubuton dinhi ibabaw sa yuta pagabuhat o nganong Bible ang iyang gingharian dili nining kalibutan na pero kay pulungan kay naa dinhi. Juan 18:36 ang akong gingharian dili nining kalibutan na. Ingon pa ni Brother John, my kingdom is not of this world. English na. Pero kay pulungan kay naa dinhi ibos yuta. Ang mga anak sa Ginoo busy pangalagad para matug langit. Pero ang Biblia nagsulti, panhi ang imong gingharian dinhi sa yuta. Ug pagabuhaton unta ang imong kabubuton dinhi. Mateo 4:17 ingon ang si Ginoong Hesus, si Ginoong Hesus Kristo ingon, pag hinulsol kay ang gingharian sa Dios haduol na. So naagi gingharian yung maabot dinhi. Kining gingharian masahon yung Biblia kung tanawon na to sa study ning usa siya ka nasod, usa siya ka country nga dunay teritoryo, dunay panggobyerno. Kung kana siya yan dunay hari nga naglingkod gumanan ang gingharian. Duingon ng Bible pag hinulsol kay ang gingharian sa Dios haduol na. Kada ang gingharian lahi yun sa diri. Lahi sa pamaagi dinhi sa so, nakita gyud niya nga bisan unsa pagkatarong sa tao ug ikumpara sa iyang gingharian. Nakabalo gyud siya nga dili gyud haom ug dili gyud pwede. Muna kahibalo siya muna nga ang gingharian sa Dios iyang gipadala dinhi usa siya ka arka. Usa siya ka kanang gitawag nga usa siya ka panggobyerno gikan sa langit nga i-expand dinhi sa yuta nga unta ang mga anak sa Ginoo dinha. Nga matod pa sa kasulatan 1:3 ug si Jesus mitubag kaniya sa pagkatinuod magaingon ako kanimo gawas ko ng tao nga anak ug usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Hallelujah. So dunay paghinulsol para makita nato ang iyang kabalauran kanang gingharian sa Dios kanang kabubuton sa Dios kanang naas gawas di gyud makakita na bisag unsaon. Pero ang advice sa Ginoo maghinulsol kay diya sa makita diya nato makita ang iyang panggobyerno, diya nato makita ang kabubuton sa Ginoo kung unsay mga balaod niya diha sa gingharian. Kay matod pa sa Biblia lahi ang pamalaod ang kultura nga atong nasunod ug lahi ang kultura nga iyang gipaabot dinhi ato o mo na gipaabot ni Jesus nag-auhag ang Ginoo kana nga gingharian niya miabot dinhi sa yuta mao ang tumanon sa mga katawhan, mao ang sudlan sa mga katawhan ug wa gyud lain. Kung gusto ka maapil sa kultura ni Ginoong Hesus wa gyud lain sudlan kana gyud gingharian. Ya wala ang Biblia nagsulti diri nga iwali ang maayong balita sa relihiyon kundi maayong balita sa gingharian ang iyang walain ipawalis ti kalibutan ang gingharian. Wala ang ingon ng Biblia nga iwali ang denominasyon sa assembly o ban mi unsa bisan unsa lang mga denominasyon kundi wala ang gisugo na gingharian. Pagtuto sa Roma 14:17 kaya ang gingharian sa Dios dili kalanon o limnon kundi pagkamatarong. Hallelujah. O pagkigdait o kalipay diha sa
Espiritu Santo. Muna gingharian yung uso mga sultan sa mga anak sa Ginoo din sa yuta. Kalipay, dili ka gubot, dili ka luya, dili ka kalaay. Kung nang Ginoo sa Ginoo, yang gipaabot unta ang yang gingharian din aron ang mga anak sa Ginoo nga masulubon, magmalipayon unta, utulod din aron magmalipayon. Kaya ang naa dito ang Holy Spirit mo ay naglilipay. Naa dito ang Espiritu sa Ginoo nga yang gibutang dito gipalingkod sa trono ng gingharian na aron may magtutudlo sa mga anak sa Ginoo. Ang matod pa, way laing hari dito dapita. Siya ra ang hari. Ang Diyos nag-produce og mga hari. Pero matuman ang kasulatan niya, hari siya sa mga hari. Ang Bible nagsulti, mga hari ta. So karon kung tanaw na to ang posisyon sa hari, kung unsay role sa hari. Wala na sulti ang Bible na gamay kay ta. Wala gibadlo ng Ginoong Hesus tong apostoles nga niingon ang mga apostoles nga Ginoo kinsa may labing dako. Wala sa maingon niya bawal ang dako. Okay, mga dagko taghimo taniyang dagko pakasama sa bata. Managingon niya. Mark 9:1 nga ipila ka ninyo dinhi dili mga matay antud niyo makita ninyo ang gingharian sa Dios nga maabot. So sa una ra unang giawhag yun ni Ginoo wa sa ilaing gitudlo nga mga pag-ampo kana yung mga bahina tungod kay diya sa gingharian naatanan wala ka nang hahanapin pa. Tumatod pa sa Matthew 6:33, unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios kung pagkamatarong ang tanang mga butang igadugang ra. Tungod kay diha sa iyang gingharian naatanan kung ang gingon sa Ginoo dali mo diri sulod mo sa akong gingharian. Inasa gawas na ang gingharian sa yawa ng kagpuputanan. Lagi, kung nang gingon sa Ginoo lagi. Nga kailang musulot na ang gingharian na. Kaya naghinusulta. Nakakita ta sa gingharian kung dili igo din ha. Igo rata nakakita. Naghinusulta. Pinagis pulong sa Ginoo na siya kadalan aron makakita ta sa iyang aging harian, makita ta sa iyang kabalauran, makita ta sa iyang panggobyerno nga niya sa yuta. Nga walay simple nga tao nga bisag nga gusto mo tug langit kinan mo agi gyud ana nga panggobyerno. Matod sa Biblia maginulusor aron makita kung dili ang ikaw din ha ang gingon sa Ginoo. Dili siya gusto nga tan-aw ta nang ginghariana. Dili siya gusto nga sympathize sa kanang kuan lang ta. Kanang observe lang ta ana ang ginghariana. Ang gusto niya sa Juan 3:5 nga mosulod ta sa gingharian. Sudlon nato nang gingharian na unsa na ang gingharian. Nga matod pa naa dito ang Holy Spirit. Naa dito ang magdilipay, naa dito ang magtutudlo, naa dito ang magdadasig nga mao ang Holy Spirit. Naa dito ang hari. Naa dito ang nag-produce og hari. Mao kita mga hari ug mga prinsipe, mga reyna. Dili ta ultimo nga ni asyuta. Kung anak ko sa Ginoo dili ta ultimo nga ni asyuta. Usa ta kadako, usa ta ka hari. Kita mo idunay katungod dinhi. Ang yawa way katungod dinhi. Espiritu siya pero wa siya unod. Wala ni sulod siya sa bitin. Illegal lang yang pasulod sa bitin ug gigamit niya ang bitin. Arong tao limpungan niya. Durang tod karon matod pa pasahon ng Biblia, ang gingharian sa Dios sama sa kunang ginalutos, nagaantos, nagahigos. Tinuod Dios. Tinuod siya kay anuman. Kita ang mga anak sa Ginoo karon. Grabe ang pagluto sa kaaway. Pero mabuta katapusan o sa Daniel kaya nakita na nga way lain magbarog niya ng panahon na maurang usa ka gingharian sa Dios. Kawa gi makapungkag way makababag di bisan kinsa. Magtuon mga tao ganing bahin sa gingharian sa Dios sa Biblia. Ma-confirm na to ang ipadayag sa Ginoo. Kaya
wala ang ipaday sa Ginoo dinhi nga ang iyang kabuton tumanon dinhi, ang iyang pagkabalaan mahitabo dinhi, ang iyang panggobyerno mahitabo dinhi. Usa ka nasod matugtas Ginoo. Kay mo niyang balaan. Kanang word nga balaan. Usa siya ka puro wala gyud sagol. Ang Bible nagsulti sa diha nga naa kang Kristo bag-o na kang binuhat kang tanang mabutan na nagpanglabay na mo na iyang gi-suggest mo na giingon ni Pablo mo na paningkamutan nato nga kung mo aplikar ta ana aging harian ana ang kabalauran ni Kristo paningkamutan gyud nato nga mga karaan dili mga lolo nga mga kinaiya mga lolo nga mga pamaagi lula kundili mga karaan yung mga pamaagi, mga kultura sa yawa nga nasunod na to sa diha ang tao misupak sa Ginoo dito sa garden sa Eden. Basahon mo Genesis 1:26, unsay plano sa Dios sa tao. Iyang gibutang ang tao aron dumalahan ang tibuok kabuhatan ug maghari sa tanang mga isda, tanang mga binuhat. Kung say gihimo sa yawa, iusab niya ang atong hunahuna iyang misulod ang yawa dito sa bitin. Ang daoto niya ang kabuhatan. Niya mo ni plano sa Ginoo. Pag-usab nga si Kristo nagpakamatay aron ang iyang panggobyerno mabalik pag-usab dinhi sa kalibutan. Mo ni karon ang tanan giauhag niya, mosulod ta dinhi. Mosulod ta ana nga panggobyerno. Kinsa tong mo aplikar mo atog gingharian mo atog langit mo atog ang Kristo mo sunod Kristo mo agi gyud ana nga pamalaod. Kaya gingharian sa yawa dinhi sa kalibutan hilabihan kadaghan. Iyang giangkon ang tanan. Ang Mateo 24:14 sa ingon siya, iwali kining maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug maapot ang katapusan hangtod karon bagyo natapos ang karon ang mga relihiyon sige po wali og rapture why rapture na hitabo wala man ang tan-aw nimo ang panggobyerno sa Ginoo ni Kristo dinhi sa why nakasunod why walay nagtuman wala gyud binuo ng mga relihiyon gipadaghan pag-ayo parehas sa mga Kristohanon parehas sa mga Pentekostal parehas mga Trinitarian pero wala magkahiusa. Tulay lahig panggobyerno ni Satanas, kasagaran ang isunod. Nang Bible masulti sa 6:32 sa Mateo limbong gawa limbungan juga ayo Mateo 6:32 kaya ang mga hintil nagapangita nining tanang mga butanga ug inyong langit nung amahan nasayod nga kamo nagakinahanglan ni ining tanan gilibong kabasahan nato ni Mateo 6:32 negative siya nga side. Pero mo og ning giingon sa bapa ni Ginoong Hesus. Siya, ni Ginoong Hesus mismo nagsulti ani, kay ang mga hintil nagapangita niining tanang mga butanga. Ug ang inyong langit ng amahan na sayod nga kamo nagakinahanglan niining tanan. Ang yawa bakakon. Pag mubasa na kay talinhi, ito ison ang imong una o materialistic kay ka. Mauning mga sulod sa iyang gingharian. Nga naatanan dito. Kung wala siya maingon nga wala mo na kinahanglan. Dili lang kay gusto-gusto lang. Dili lang kay kanang ato rang aginahan kay kuana gusto kuana din. Lahi ang gusto, lahi ang gikinahanglan. Matod sa ni Ginoong Hesus, kining tanan gikinahanglan natong tanan. Wala ingon diri nga na ibawal diri wala.
Mayroon lang i-appeal, Brad. Nalayo naman asay mo istorya. Kung i-appeal, tungkol kay mauni ang sulod sa gingharian sa Dios. Naani tanan ditong mga butanga. Kay matutas Ginoo, gikinahanglan ninyo ning tanan. Dili nang kay gusto na ninyo, gikinahanglan gyud ninyo ng tanan. Kay inyo nang gikinahanglan. Kay iyahan ning tanan. Mga sakinan ng mga nindot, mga ibang pangarap na to, mga balay ng mga nindot. Ingon si Ginoong Hesus, gikinahanglan ninyo ng tanan. Wala ingon ka nga gusto-gusto ra. Inyuhan ang maangkon tanan. Anong usa ka tawag ana, usa ka kondisyon nga mosulod ta niya nang gingharian na kay naa dito. Muna gingon niya. Magita ganit tag mga igsuon na to nga kaning kuan wala na labi na yung araw sa Domingo, wala na mag ana sa tong kasing-kasing dayon. Wala na mag-una sa gingharian sa Dios. Maka-judge sa enta nga una trabaho Domingo o unsa pa din ha. Nganong Bible, seek ye first the kingdom. Para sa kuwa, dili nga naon pagpangita sa gingharian sa Dios. Ang pagpangita, mao ang pagsulod o ang pagtuman sa iyang kabaluran kung unsa ang balao sa gingharian. Nganong Bible, mo niyang karing nasod nato ron, demokrasya, dili biblikal. Ang masimbahan po, theocracy. Kana magtuon sa mga Bible, mo nang relihiyon hinaghan og mayroon. Napos sila yung mga balao, yung patuman. Sila may magpilig ang mga tao may magpilig mga leader. Samantala sa gingharian sa Dios dinhi, ako siya may nagpili sa mga tao nga mosulod sa iyang gingharian. Kay siya may hari dito, way lain tao mo pili og hari. So dako kayo kalahian sa panggobyerno nato diri kang panggobyerno sa Ginoo. Kung tanaw nato ron kanang panggobyerno nga nagdala og hari, kanang nasud nga king ang ilang presidente, walay kuan, lahi na jud kaayo. Kay sa ilang nasod, grabe kalambo. Grabe ka malampuson. Tungod kay usa lang katingog ang ilang isunod, ang tingog sa hari. Tumauna nga pamaagi unta nga ibutang sa Ginoo dinhi si yuta aron unta sudlan sa iyang mga anak. Ug wa gyud mosuway ana nga panggobyerno. Kay way laing hari ana nga mga kana nga grupo, kana nga syudad o kana nga country. Usa lang mao ang Dios nga labing dako nga nag-produce og mga hari. Matod pa sa Salmo, Dios sa mga Dios. Gitawag ta sa Dios o Dios, pero dili dako, gamay. Pero Dios sa yuta nga walay lain unta mo irok-irok. Dili unta ta irok-irokon sa kultura ni Satanas. O wala ta kabalo giunsa ta pag ilad tayawa. Wala ta kabalo kung giunsa ta pag kanang nisuki ta sa kabaluuran sa Ginoo tungod sa balaod ni Satanas sa iyang gingharian. Nang lahi og pamalaod. Manang gusto sa Ginoo nga katong gihimo niya sa Genesis 1:26 mahitabo karon. Kung ay gusto ibalik sa Ginoo ang unang tugon ng Eden nga nawala, ibalik. Kung ay wa masabtan ka sa mga Kristohanon, sa mga relihiyoso. Gusto na maatog langit. Samantalang ang kabubuton sa Ginoo dinhi sa yuta, wa gani matuman. Gusto sa Ginoo nga mosulod ta. Niya na ang kabubuton. Kung tingon ka nga pangginoo ning akong pangalagad, pangginoo ning akong style, kumusta ang imong style, kumusta ang imong pamaagi, kumusta ang imong dalan, kumusta ang imong kinaiya, kumusta ang atong mga pagkinaiya. Nasubay bas kabubuton sa Ginoo. Nga wa tay kalipay usahay. O ang Bible nagsulti sa gingharian sa Dios, kalipay, kalinaw. Gubot kay tas gawas. Gusto sa Ginoo sulod ka ng gingharian na. Kay naa ditong kalinaw o kalipay. Na ang kasulbaran naa ditong magtudlo
Kung natay problema na adit tong magtudlo, mo ni. Ako magpatuyang ta. Hindi na masulod na ng mga pang-gobyerno ha. Malaging sa Ginoo lagi nga. Bisan unsa na to gamit sa atong kusog pagpangitaan ng mga butanga. Bakit? Babi siya huwag maangkon sa mga nasa Ginoo. Kay lihis. Karon di kayo man ang usahay kaingon gustong pagalingon. Daghang pagkulang. Inako ikipapayo sa Ginoo niya wala gani tubag. Makita na to sa pagalingon kung ano. Kung kay ang kondisyon niya dili matuis. Ang word sa Ginoo dili mababagan. Bisan pa ang mga negative o mga positive side na makatuman yun. Sama sa giingon sa Hinesis ng tukang sa Adan. Bigyan niyang tao nga dili magkaon ato kay mamatay kay kamo. Napulo sa Ginoo balaan. Yung matud-an yun niya. Ang tao namatay gyud. Ang Diyos pa'y nagpatay, ang yawa pa'y nagpatay, dili. Dili ang yawa ang nagpatay sa tao. Ang balaan nga pulong sa Ginoo mo'y nakapatay sa tao. Kaya iyan ang pamulong daan. Kasi ang mukaon mo ani mamatay gyud kamo. Wala ang yawa maadto dito. Mo'y nagpatay sa tao, ang pulong sa Dios. O kay balaan ang pulong sa Ginoo, di gyud lagi mausab sa usaon. Bumingon siya, mo ni buhaton mo ni kung kabuton sa diyang dili ta mabuhat, wa gyud. Way kapuslanan ang tanan bisan pa usaon. Wala. Kay kung unsay nasulat. Kung mauna siya padulungan nato. Mauni nga pamalaod nga atong subayon, mao na siya matuman. Di ta mingon sa gulingon nga. Bisan og tingananay ko. Panglangit ni ako Pero naatay kasulatan na ibala ang pulong sa inay Biblia nga mo'y muhusgas tanan. Isa may nawat-ag kalipay. Isa may nawat-an og kanang kalinaw pang nauna. Nagyawag ang tanan. Sulod ta sa kalipayan sa Ginoo. Sulod ta sa panggobyerno sa Ginoo. Sulod ta sa kingharian sa Ginoo nga naa dito siya naglingkod. Nga matuman dinhi sa ibabaw sa yuta. Usahay ludid kay ta sa word sa Ginoo sa mga pinadayag. Pero sa iyang presensya, dili talodid. Pinaka-importante ang presensya sa Ginoo. Katong unang nga gitawag ta sa Ginoo, as kang lamia. Bisag wala pa kay info, wala pa kay tay alam sa Biblia, pero labihang kalipay. Kayumdum ko nga sa dang gitawag ko sa Ginoo 1990s. Bisag wala ko alam sa Biblia. So nakadungog lang ko kanay music nga Kristohanon nga music. Namuhat ang balaang espiritu. Wala akong kahibalo kung kinsa to siya. Diyan na ko naibalaan 2017 sa April nga siya dahil mo ang balaang espiritu. Nga mo'y maglilipay. Karon mo niyang mission sa Ginoong gisugos to adin o nang gipansay ta pag-ayo kay kini nga gingharian na ipalapnag sa tibuok kalibutan kay wa pay nakawali ani sa tibuok kalibutan. Kay kung naa pa unta human na unta kadaghang mga banggitang mga evangelist, mga pastor nga labay.
tinuod pa nga ang gidalan na pang gobyerno pas Ginoo humana untang tanan. Kanang hangtod karon wa man gyud nahitabo. Wa may rapture, may katapusan. High-tech naman tang panahon, daghan mo ta makadungog sa pulong sa Ginoo na YouTube ka na internet. O may nasod karon nga wala internet. Kung anong wa may katapusan mi abot. Kung kaya ang pabukon sa Ginoo mao ipalaptang sa tibok kalibutan. Kanang iyang gingharian mao ipalaptang sa tibok kalibutan. Padaygan ta sa Ginoo dinhi ibansay ta na ay mga advance nga pinatayag nga matod pa sa usulatan gingharian sama sa liso sa mustasa perting gamaya ang liso sa mustasa puro itisok na sa itanom usa may buto sa buta ng gamay nga liso kita na nga mga tao nga nas gingharian kita na mga tawhana mga binhi sa Dios nga matod pa kung bisan asa ka matisok din napita mutubo ka, wangiyaw, o bantay ka kay kami na mutuka. Nagkadaiya tadi mga anak sa Ginoo bisan ang adlaw dito tandapita. Itisok sa Ginoo kay gusto niya ang gingharian sa Dios. Mutubo sama sa mustasa nga mo salingsinga askang dakuha. O sagaran ron mga binhi sa Ginoo. Binhi sa gingharian. Nasa trabahoan dili na panalangin. Dili ta blessing sa uban. Makaangin ta sa uban. Nang gitisok ta sa Ginoo. Gibutang ta ng lugara aron kita mahimong modelo aron kita mahimong sulundan aron makita ang gingharian sa Dios sila unya mosulod sila o sila ma-influensahan natong tanan. Dili kay kita mo'y magpa-influensya sa gawas. Nag-agad na tas gawas. Wala nang tamaagad diha sa sulod. Ang Bible lang sulti. Una ha pagpangita ang gingharian sa Dios. Kanang gingharian nga miabot dinhi. Yang mao ni giwali ni Juan, mao ni giwali ni Ginoong Hesus. Si Pablo nakasabot anang bahinas kay sulatan. Tungod kay si Pablo nagpuyo sa nasod nga harianon. Nagpuyo sa nasod nga dili presidente, dili prime minister, kundi dili hari. O kahibalo siya sa malakad sa gingharian. Mo nang pagkadungog niya kang Kristo, nasabtan niya kung unsa ang gingharian. Usa ka ginghari, usa ka pundok, adunay mga sundalo, adunay mga citizens nga para nang ginghariana. Mga anak sa Ginoo bisis kay gapos sa yawa. Kay nabasahan sa Biblia, ang gapuson sa yuta, gapuson sa langit. Buhian sa yuta, buhian sa langit. Hala pang gapos sa mga demons. Pagkasunod adlaw mo gihapon, nagyapon demons, nagmanipis ng gapon. Dito ang Biblia. Tanang kabalauran na adinhi. Balaod sa tiil, balaod sa kamot, balaod sa mata, balaod sa dalunggan, balaod sa inistoryahan, balaod sa paglingkod. Mga si Santiago nagsulti siya, mantigo tang mo bahin-bahin sa mga pulong sa Dios. Mantigo tang bahin-bahin ha? Di mo kabalo mo wali, brad. Di mo kabalo mo istorya sa akutan. Dili na mao. Mantigo tang mo apply sa mapulong sa Ginoo sa matag usa nato kabahin sa tong lawas. Kung na number 1 yun. Kung relihiyoso ka, pastor ka o pastora ka ang tawag ni mo hana. Mo nay bot pasabot. Mulakaw na magwali. So sa sabtan ang pulo sa Ginoo, mantigo tang mo bahin-bahin. Kay naay balaod sa matag usa. Man ako mo mulabag ka sa balaod. Dili ka kasala pero consequence ang imong dangatan. Atong dangatan. Halimbawa ang kamot, di ka nagtrabaho, nahago kayo, niya kay baluta nga, naibalao din ha. Niya, manghinaw dayon ka. O, basta po ang hinaw. Kasi sa Ginoo. O, usa ka balaod, kag suway na to. Dili ka kasala, pero consequence. O
Musapir ta sa atong dangatan. Kung ko'y kwarta, naay balao doon sa kita kwarta. Ang Bible lang so, dili magtinapulan. Daghag ideya. Ang Holy Spirit, puno sa ideya. Puno sa ibalo. Yung basihan nato si Solomon, wa siya laing gipangayo. Wa siya nangayo ng pahandi, wa siya mangayo ka ng mga palasyo, aron madato siya. Usar na kabutang, tulura kabutang gipangayo niya. Kaalam, kahibalo. Ug ang pagpanabot, mao na. Niya ang source ang tanan mao ang hari. Mao ang Holy Spirit nga naa dinhi. Karon, ang Holy Spirit naa dinhi niya. Nagplano kasi mo kagalingon na nimo nato. Asa man ang kahibalo, asa man ang kaalam, asa man ang pagpanabot. Wala bisan asa ang mga sangko. Bisan asa ang mga sangko magbuhat og solusyon sa atong problema. Manang Ginoo naghawhag gyud, mandatory gyud. Kinsa to mosunod sa Dios, sulod ta sa iyang harian. Mao ginagingon niya, sulod ta sa iyang harian. Nga naa dito ang iyahang presensya, naa dito ang kabalauran niya. Kay kinahanglan sa atong kalag hilabihan kadaghan. Niya kung wala ka sa presensya sa Ginoo, unsa may makatabang na to? Atong kalag grabe kay kaning mga pangandoy nga makahugno nato. Makadaot nato. Kalag kinaaman din pagbati ko na dihang una-una, ilabihan kadaghang pag-una-una. Nga dapat gusto natong maabot karon kung wala ang presensya sa Ginoo. Nga ganahan gusto kay kadaghang kwarta, manulis na ka kay wala ang presensya sa Ginoo. Magbuhat kapit na kapit na patalim kay wala nang tay kahadlok sa Ginoo, wala man presensya niya. So ang hulip sa tanan nga problema nato ug ikinahanglan sa atong kalag kanang mga pangandoy usara ang presensya ra gyud sa Ginoo. Nahilabihan kalami. Way ka kumpara. Wala nangandoy og kwarta, nangandoy og posisyon, nangandoy og pakikilawas. So kanang tanan mabuhat ato na nga illegal kung wala ang presensya sa Ginoo. Mao gyud na siya number 1. Mo na pinaka pangandoy sa mga tao. Posisyon, kwarta o pakikilawas. O pinakabugat lisod pugngan o nagipangandoy sa kalag. Mo na ang hulip anang tanan aron dili tama illegal kung makikilawas magminyo. Kung dili ka magminyo agwantahan nimo. Aron dili ka magbuhat og illegal tan-og mga porn mga batan-on tan-og mga ex aron masulbad ang masatisfied ang ginahuna ang pagbati. Kung saan lahimuon. So na-satisfied ka pero illegal ang pagbuhat at ana ang mga butanga. Buhat og laway aron ma-satisfied ang kalag. Mangawat aron ma-satisfied ang kinahanglan sa kalag ng kwarta. Manikas aron ang posisyon mo dako. Kay secure. Muna kung wala ang presensya sa Ginoo, way lain makakuha na. Wag gyud lain makahulip anong tanan. Ang presensya ra gyud sa Ginoo. Mao gyud na siya. Ay kanang paghihilawas na labihan kalisod na. Bisan pag minyo ka, or gusto kang buhat og illegal, aron masatisfied ka, paghihilawas. Ano man, ang presensya sa Ginoo mao gyud makatagpo sa tanan. Bisan pag-usawa na to. Una nga ihawhag ang tanan, unaha ang gingharian sa Dios, pagpangita mo pagkamatarong. Kay naa dito ang Holy Spirit, naa dito ang comforter, naa dito ang magdilipay, naa dito ang source sa kaalam, source sa kahibalo, naa dito ang hari nga naglingkod. Nga naghimo na tong hari, mga hari sa pagkita na itong buwata, illegal. Hindi ka na maapil ang Ginoo, illegal na. Muna ay kung sa kadako ang kingdom sa Ginoo, kung sa kadako ang iyang gingharian nga atong sudlan ining kalibutan na. May balao siya gingharian, Brad. O ni kasulatan. Naatanan din ni. Bukon ni Ginoo naatanan din ni. Dili ka basta. Mosulod sa iyang gingharian, simpleng tao, simpleng kasuhano, walay basan kasulatan. Sige ampo, daghang istorya na. Digawas ba, pusik. Atong mga pagampo relihiyoso, atong pagsunod sa Ginoo relihiyoso. Usahay ang mga anak sa Ginoo.
man gyud tayo dangpanan ang ibaday sa Ginoo karon mao ra man gyud ni kaning sugo ang sayro madako kayo mao gyud ni ang katapat kung imong ning istadihan ang gingharian gikan sa Genesis ngadto sa Revelation kining gipadayag sa Ginoo kang Papa takdo gyud aning panggobyerno ha takdo gyud dili ka moadto og langit dili ka moadto kuan sige na tagkis ko langit samantalang itagaan tag authorities Ginoo magpuyo aning yuta kay natay unod himutang legal nga magpuyo dinhi aron tumanon ang iyang kabuton ni gusto siya mohari sa tanang kabuhatan kay ang tanang kabuhatan iyahang gihimo so nasay right nga mohari tanan kung naghari man siya sa langit mohari pud siya sa yuta kung ang iyang gingharian iyang gipaabot dinhi kaniya ang imong gingharian og tumanon unta ang imong kabuton dinhi sa yuta ingon nga gituman kay sa langit so ang kabuton niya sa langit gusto niya nga mahitabo unta dinhi kung iyang gusto dito gusto niya nga mahitabo pud dinhi kung unsa ang iyang paghari dito gusto niya nga mahitabo pud dinhi sa yuta sa may naa dinha man ihimo niya ang tao sa magdagway niya kay gusto siya mohari orang dagway nagkabilin orang kultura wala na kultura na sa yawa manay gusto ganang i-restore niya ang tanan wailain yung pang jewel makauli niya ng tanan ng espiritura sa Dios sa katapusang mga adlaw yung Holy Spirit yun sa mga pagkakabisa na naman siya dinhi so wala pabuhatan ang kalibutan naa na siya bos yuta nagpaabot na siya sa mando sa tingog sa Ginoo Amahan kaya siya ang magbubuhat sa word sa Diyos. Siya ang magbubuhat sa iyang pulong nga naa na sulat sa sulatan para matuman ni sa itong kinabuhi. Siya ang may mabuhat sa tanan. Ito tamaning kamot ng mga ragad. Muna nga ang Holy Spirit may atong pagtutudlo. Mao'y tig-convict sa itong kasing-kasing nga makasabuta sa pulong ni Jesus. Niya asap ang Holy Spirit na adiha sa iyang gingharian. Na diha anang panggobyerno ha. Ang dili ta, isuanon ta niya. Ang sunod ta demokrasya. O sa mga teologian, nagitawag nila demokrasya nga mga pamalaot nga mga tao magbuto-buto o mahimong pastor maglalis pa. Samantala ang Bible ang namili o nagpili sa mga nasa Ginoo dili ang tao hindi Ginoong Hesus mismo nagpili ipili yung amo aron magapanlakaw o magapamungag daghan mga bunga nga mulungtad mga binhi nga mulungtad mga kinaiya nga mulungtad kaya iya sa Ginoong mga kinaiya kaya ang Holy Spirit mga nagdominar nabuhi naman ta sa dihang ang namatay ta dito sa garden sa ini nabuhi na ta so kay dawatan ni Kristo buhi na ta buhi ng atong espiritu nanatay katungod musangpit kang papa ihimo niya anang nga katungdanan ihimo na nga dakong saad na to amahan anak amahan di na ito mabuton nga kung sa pa'y may tabo sa pa'y buhaton sa Ginoo ni ang Biblia kumplito na di na tawag paabot kung sa pa kung Bible sulti kung nadungog di mo kung adlaw karon na kung Ginoo na ingon karong adlaw pag Ginoo karong adlaw dili sumabot kay bisan pag moabot ang milagro mo dako kayo dili makapausap sa tao bisan pag moabot ang pinakadagkong makuyaw dili makausap sa tao ihimo na sa Ginoo sa panahon ni Moises labihan kadagkong mga milagro kung paabot pa ta ng panahon na di gyapon ta mausap ang kausaban nato pagsulod sa gingharian nga naa ang balaang espiritu waylain makausap nato Holy Spirit ra waylain makakuha sa atong kalipay sa gawas Holy Spirit ra waylain makakuha sa atong mga pandoy nga kalibutan Holy Spirit ra waylain makalingaw na to, dili ng mga komedyante, dili na si Vice Ganda, Holy Spirit ra, matod lagi sa Biblia, di ba? Usahay,
Mga andoy ta anak. Nga, tanaw ko para malingaw ko. Nga anak ta. Gusto tag kalingawan, gusto matagbo ang atong kalagba, gusto malingaw, gusto malipay, gusto mawala diha sa mga laing nga mga sitwasyon. Mo nang ipaagi na tog mga anak. Ug mao gyud tinuod. Kay mo nagipangandoy sa atong kalag. Pero ang gingon sa Ginoo, sulod sa akong gingharian. Pangitaa ang akong gingharian kay naa didto ang tinuod nga kalipay nga walay makalabaw. Kay ang Holy Spirit mao'y magdilipay sa tanan lagi. So kung gusto kalimtan ang imong sala, kanang sala nga atong ginitan kon Sprite pribadong area, daghan kaayo. Dugay kung nag-antos kanang sala nga naa sa tago sikreto ikaw lay nahibalo. O kita sa atubangan sa publiko maayo ta. Nahimo ta nga murag anak sa Ginoo nya. Nahimo tang ehemplo. Pero diha sa pribadong area sa atong kinabuhi naay gihimo dinha nga sala nga ang Dios wala malipay. Oh, way lain makaputol ana, way lain makahulip ana ang presensya sa Holy Spirit. Bagi lain. Kung nagingon nga angayan ta sa publiko, pero tubangan sa Ginoo sa private natong kinabuhi, private natong ipangbuhat kanang kita na lang. Presentable ba ta natubangan sa Dios? Iya tag kaluwasan ang matod pa sa Biblia. Pero usara ang atong source sa tanan. Iya tag kinaiya pero usara ang source sa tanan. Sa gingharian sa Dios usara kaptasan ang naa didto. Ang batasan ra sa Dios. Ang karakter sa atong hari nga mao'y dapat gid masunod sa iyang mga hari. 1 John 3:3-4 ana. Dako ang Dios. Magbasa ta kay ang Holy Spirit. Kung unsa gid siya ka pintan nako. Ngayon ang pulo sa Ginoo dito nga dako ang Dios kalabaw sa kalibutan ug dako siya nga ania sa atong kinabuhi. Dako kaya tong Dios nga kauban nato. Naa sa atong kaugalingon na ang Holy Spirit nato. Usa siya ka Dios nga dako, dili sa gamay, dili sa junior unsa dinha. Gusto ka presensya samahan na ang Holy Spirit, presensya ni Jesus, ni Kristo na ang Holy Spirit. Lagi ng Bible nga naa sa tanan ug sulod sa tanan. Asa man daay, naa sa tanan ug sulod sa tanan. Dako kay na siya nga pribilehiyo nga naa sa tanan, naa sa sulod sa tanan. Gihimo tanang balay, puy-anan. Kaya itong kinabuhi, murag walay Holy Spirit. Ang kuan ba, mabalakon kay ta, mahadlok. Ay kayo nang apektado kay sa kuan ba, apektado kay sa kalibutan. Wala ginagingon sa Biblia. Nga gawas sa gingharian na adtong kasakitan, na adtong pagkagot sa mga ngipon, sa langit pinaghisgot ni wala man eh. Wala may magkagot sa langit kung dito ta. Kung ang gingharian yung gibutang sa Ginoo dinhi ta. Gawas anang gingharian na adtong pagkagot sa mga ngipon, pag mga tingan adito, mga kagkubot sa kalibutan na adito. Kunang gusto kay siptitan niya tanan, isiptitan niya mga anak sa Ginoo. Maura na nga atong sudlan sa panggobyerno. Gawas ta sa gingharian ni Satanas. Daghang kayo atik. Mabakakon kayo. Klaro kita Biblia nga matod pa niya kana nga gingharian dili nini nga kalibutan na. Pero naa po din sa kalibutan, na dinhi. Kung patuyan lang natin kay mulabay natin ang mission sa Ginoo ang gisugos to nga murul ta sa kwan tibuok kalibutan sa kabuhatan. Milabag ta sa batas. Milabag ka sa balaw ba naging ang Ginoo sa Josue nga ang tanang kwan kalampusan nato nag-agad sa mga balaod sa Dios sa Josue. Magbalampuson mo. Dili lang di ang balaod sa Ginoo tin tuman napulo ra ka balaod. Kung dili tanang word sa Ginoo nga nasulya balaod siya. Balaod siya. Kung dili nga balaod na ang kalampusan. Way mo malampuson kundi mosunod ani nga mga balaod. Gawas daw sa sistema ang gisunod. Ang sistema sa arianon ng mga nasod. Sistema sa Ginoo ilang gisunod sa dili sila mga Kristohanon. Dili sila mga nasod pero ang sistema ang gisunod nagmalampuson mga sila. Kung saan pa ng sistema ni Ginoong Jesucristo misundon sa tao. So, lapitan ka na rin yung
kuan. Matagi pa sa Ginoo. Nindot mo kay siya nga pulong kay ano ba? Wala ang bunang oras. Joshua. Raw, ang Josue 1:8. Kumun kay nga verse ba. Pero may mo ni kamalungan milyon-milyon ang ipadayag sa Ginoo ani. Kumun siya, kumun. Pamilyado kayo sa mga anak sa Ginoo. Kamalungan nato ni dili masulod sa tibok kalibutan ang ipadayag sa Ginoo ani nga pulungan. Labihan kada ayaw pag ibulag kining basahon sa kasubuan sa imong baba. Hinunua magpalandong ka ni ana sa adlaw ug sa gabi. Aron himatngunan mo sa pagbuhat sumala sa tanan ni kasulat dinha. Kay sa ingon ni ana ikaw magmauswagon. Kaning word nga magmauswagon. Oh, magmauswagon. Dili ta ka kuandya, dili ta ka lusot sa imong panaw na mapanaw ug unya makaput mo ang kauswagan. So kung wala ta magsubay sa balaod sa Ginoo sa tanan nga ni anato, dili ta paabot og kining kuan kanang gitawag og saksis o kauswagan. Kung wala tay gihimo nga sakripisyo para matuman ato nga balaod na, dili ta paabot og kauswagan sa atong kinabuhi. Una saksi sa matag usahan itong pagpangalagad, saksi sa atong pagsunod sa Ginoo, saksi sa pagpukong sa atong kagalingon. Kung wala ta magsakripisyo ana, dili kita muswag, way kauswagan, way saksi si may tago. Wala gyud. Dili man yan ang atong kinabuhi. Kailangan man ning sakripisyo. Kay matod pa si Kristo namatay dito sa cross, wala may kalipay dito, wala may pagsimba dito, wala may pagsayaw-sayaw dito. Samtang naglakaw siya, nagpitpasaan sa cross, hangtod daghan nagbunal grabe kapaitan kasakit. Puros ang pagdaot sa iya, giluan pa siya. Perti mo itong sakita, wala may kalipay dito. Wala may kanang gitawag dito nga simba, hagyasap sayaw, hagyaw, wala man. Puros pang kasakitan na atanan dito. Hangtod na lang sang siya sa cross. Kung giingon sa Bible, sunod ako. Pasaan siya ang cross. Kaning cross, perti mo ni sakita. Tanang kaulawan na aman diya sa cross. Tanang kasakit sa dughan na sa cross. Pero sa ingon sa Ginoo, palangsang ta sa krus. Kay sa dihang naa ta sa krus, naba kay mabuhat ko naa ka sa krus lang langsang ka. Dughangon imong dughan, imong hawak, may biayan ka na ba kay mahimo wala eh. Gilangsang imong tiil, gilangsang imong kamot. Bisan pag gusto ka mo na paro, di ka lang paro kay gilangsang imong kamot. Gusto kang manipa, di ka kasipa kay gilangsang imong tiil. Munaging sa Ginoo, gusto tang mosunod sa iya ha, pasaanan ning cross. Og sunod ka nako. Dili na kalipay eh. Perti nang lisuda. Perti nang lisuda kanang cross sa giingon. Naatanang dinha. Kasakitan, kalagot tanan. Munagi pasidaan sa Ginoo. Kung mosunod ka nako, pasaanan ning cross. Pasaan og cross papanghadlok sa mga engkanto. Dili man siya nagiingon sa Ginoo. Kasakitan man na, dili man nakalipay. Kagulanan, wala ay simtid na itong tanan. Parehas ta. Kung failure ka diha, failure ko dito kita. Teka ng krusa na, puros na problema. Kurang gusto si Ginoo, langsang nato atong tingil atong kamot. Na panahon sa mga lutos sa yawa, panahon sa paghulga sa kinabuhi. Hindi yung tata, kaning babato, painom mong tao kaning kuan, suka. Nadili ang katingog, tungod sa kasla mo sa kapait. Oro man na, kamutan na to, mga anak sa Ginoo, ang oras, ebot na. Ang krus sa Ginoo nga to sundon, dili siya kalipay, dili kasakit. Pasan, kapusol ang kamot, ang tiil dili palihukon, ang baba dili kapungugon. Mauna pagsunod sa Dios. Naana siyang ginian tanan.